Manong ito may sa kilo daing? 56 manong. 56! Naginamot tayo. Kaya mo, ito imalumulok dito rupang dito ginatang mo Ay, dato'y ati biyag. Masarap gumising sa umaga pag hinebra ang kasama. Kay. Ako, dabis nga talaga sika. Ay naapula kay, bigbigat, agin inom ka manan. Bungar garod ba kahit pamuwaga na lang. Ako ati nga tao, bungar. Kasta ati biyag lagay, bigbigat agin inom ka. Kaya bungar garod ba kahit siya? Bungar, awan ti bagas tayon. Nga, O matibagasain? tuwan, Nagbi nga maibusain. natagreklamo pa'y. Ang kagumatang tibagas ta ni. Awan tibagas nga talaga o mailuto. Ita kantinada tila ko data. Wan. Na, isang but na pa ilang tiagitagay. Na, pumoy. Bisin na garod taon. Bagatang ti bagas. Apo! Pamansamot dito. Apo! Kumata man! Apo! Nih, pamansamot ti aglakaw. Apo! Puri ka lang. Kumata man! Naa? lang nong. Kumata man daing! Natigatan nyo manong. Adda ti bagas yu daing? Ika manong. Manungay ti kuamay sa kilaw? 56 manong. 56! Uy. Ginamot tayo! Tagati per kilo na. Manulang di palingki. Naginamot tayo. Di tulatan ti paggitangan kong dahin. Palingkin to garudan, madigarudan. Kwa nga dahin, adda ti sigarilyo yaw. Data. Mano ti may sakahan na di Malboro dahin. 180. Manitay. Manitay. Win manong. Anala ka. Lakangan din ay laod. Walat tandahing may sanga kaha. May sakaha manggaraw. Tapos ke adda ti kwayaw, red horse yaw. Da manong. Mano ti may sabuti dahin. 80. 80? Uy. Nalaka. Nalalaka ng tanay laod. Ika na latanding ti kwa, dua buti la tagarudahin. Dua buti la tan. Tapos ke kwa nga, ijin nga daing bilog, adda ti bilog yaw. Mano daing ti may sabutay? 70 manong. 70? Nalaka, may 70 lang. Nalalaka ng dyan ay laod. Nagkakamaan ti lako yun ditaw eh. Kwa, ika na latati kwa, duwa mo ilang daing niya. Why, sige, dadya bagas, si Jito Palingkin, nagginamot dyan, ti bagas yun dito. Nagulatan, may saka nga Malboro, dua buti nga red horse, tapos dua buti nga bilawg. Dadya latan dahil, Jito Palingkin, ti pagkatanga, di ko, bagasan, nagginamot ti bagas yun dito. Nagginamot ti bagas dito. A few moments later. Ay na. Awan manon, dahil nga laklakayan. Naisagod man dita kantinan. Sigurado nga daman ti kain inuman na dita. Nakita naman siguro ng Uncle Dinchotan. Wan manon, dahil nga taon. Ay, apo. Han nga mapagkatiwalaan nga ibabaon. Da akong bakay, ang paita sumanao ka manayin. Masaya at ka, kung ano maturog ka dyan. Maturog nga. Ay nakasla ka lamang kukulang bakit eh. Na. Paita kumalandiking dayta. Kubagas ting pagatang ko. Ay na hapo bakit eh. Datagarod ti kayat ko nga ibaga kanyang bakit. Amam, dita kantina. Ay na apaw. Ay. Nakangingi na gayam ti lako da nga bagas dita bakit. Agasan? Dadi may 1 kilo nga bagas. 56 pesos ka now. Ay na, di jay palingki bakit. 50 laan. Iso nga hanak nga gimatangan bakit ti bagas. Agasan? 56 pesos, 80 may 1 kilo bakit? Ay, dure sa anin ba? Gumatayag tila ka di palingkin bakit eh. Nga mamam nun niya tinalaka bakit eh. Ay naapaw, naglalakagayam ti lako dang arak dita bakit eh. Nagasam dati nay. Dati red horse. 80 pesos la, inti may sa butilya dita bakit? Jay laod kini, nangingina. Ay na, tapos dati nay, dati datoy. Bilawg. Gasam, 70 pesos lang bakay, iti may sa butilya. Ay, gimatang ako na bakay. Baka ngumina pa, inton bikat bakay. Talaga nga nalaklaka, itila ko da dita bakay, kumpara di jay laout. Agasim na di may sakahang sigarilyo bakay.
Oh, 180 pesos lang dita di may saka ha. So nga nalakla ka, itila ko da dita bakit. So nga gimatang ako na bakit. Nyating pag-aritan ko kanyang bagas, di ba? Apay nga kasi ti ginatang mo. Kaya mo, ti imalumalok dito rosang dito ginatang mo, ah? Ah? May kamanlanganan, tatadtadin kamanlanganan, kasi kati isa ang ko, ah?